sigbin? Pongs! Pongski! Pongs! Wala jud diri akong pet nga si Pongs ba? Diri raman ako to gibilin. Asa na buka to naglaag-laag ba? Naa ba ya jud unta ko isugo sa iya ha? Kay naa ako'y nakalaban. Ipadumo ko tan ako sa kong sigbin nga pet. Asa man gyud to siya ha? Diri ara man gyud to siya magsakasaka aning kahuya dire. Pong! Pong! Darog wala kadungog. Kusog naman jud kaayo akong tingog. Tawgon ako gusabe. Pong! Unsa man sig panawag? Naa ra man day ka diri, Pongs? Ganiya ra o sig pangita nimo ba? Unsa naman po'y tuyo nimo? Tarunga kog tubag ha? Kay alipin ra baya ka? Basig mapawiran ti karon. Eh, nagsalig siya ang power. Unsa man ni misugo? Boyd ko karon, Pongs ba? Saka-saka sa sakaoy be, pag-unggoy-unggoy ba? So himuon ko ni unggoy. Nasigbe na gani ko. Himuon pa jud ko ni unggoy. Unsa man? Dili jud ka mag-unggoy-unggoy? Himuon ti kag bakiron. Ha? Unggoy? Ingani? Ingani? Unggoy, unggoy, ani? Kana! Wa jud kay klaro ba? Imuhar jud kong kabuangan. Magkumbayot-kumbayot tawa ng kahoy, Pongs, para maganahan ko matan-aw. Naglisod naman gani ko dire. Pakumbayoton pa jud ko nimo. Dali eh, para malingaw ko. Kay naa na ko isugo nimo ron. Kapuya po dani oy. Reklamador na kayo ka ba? Basig nakalimot ka, alipin ra ka. Diretso na lang gud sugo. Wala na daghang kuan-kuan ba? Unsay kuan-kuan? Tarong-tarunga ko ha? Kuan ba? Ayaw na sig panugog kat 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 kat. Mahulog ko, mapiyang ko. Dili maka mahulog. Kay unggoy man ka, plastic bin pa jud. Taysa! Kat-kat sa dito sa may kabayas be, para murad jud kag sigbin. Habuga ni oy. Tara, tara, pagdali. Pagdali dira kay gusto ko mukatkat ka sa kabayas. Ayaw sig tibi-tibi, pagdali ba? Mahug pa lang ko ani. Sa muka ni oy. Ngano mo saka man ko ani nga wala man ni bunga? Para malingaw ko ba? Pagdali sa kadayon kay sigbin baya ka no. Hasula oy. Pagdali na ba? Saka na ba? Unsa man dili jud ka mo saka? Himuon ti kag bakiron. Sige na lang oy. Natumba lagi. Saya nga oy. Wala ka na apil og katumba. Eh, among-amongan jud kay ka ba? May gani wala ko na apil. Piangon ta ko. Time pa. Unsa na po isugo na ko nimo ha? Ah, nagunahuna na pod. Diretso na sa imong tuyo gud. Na ako ipapangita nimo. Kalaban ako. Gusto nako nga bugnoon to nimo para makabalos ko. Aw ka na. Unsa may naong anabi pakita ko. Sige, citrus. Tuara. Eh, nalibang ba na? Mao na pag-amping aron dili nimo matamakan. Sige na, lakaw na. Balik diri og mahuman na ka sa imong misyon ha. Sige, last na ni ha. Masunurin jud kay ni ako ang pet nga si Pongs ba? Eh, asa man ako to makitaan oy sa bagnutan biya to nalibang. Matamakan pa lang nako iyang tae. Uy, murag nakasimhot kog tawo. Tawo ron o tae. Murag naa dire. Hala, murag maugid ni bay. Oh, ay. Salamat. Success gyud. Nawala. Patay. Lagutan ni oy. Dagan. Hoy, ngano man ka? Unsa man? Nakita na nimo akong kalaban? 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 Mawala man, mawala. Alamang mawala gyud to kay engkanto man to parihame. Nganong wala man nimo gibugno? Hoy, mabugno ba din ang mawala? Taysa, ngano nangurog man ka? Nga masadlok ba makagnaong kay sa ato? Daan ko palagi. Si Agatagay nagsugo. Lakaw, balik ka dito. Eh, sa muka oy. Daan ko palagi. Di pa balik ni Agata. Pantay lang ka. Asa man to siya oy? Makitaan na lagi nako to, bugnoon gyud nako to. Unsay bugnoon? Eh, patay nasakpan. Dagan. Ay mo dagan ba? Tugaya ni ako ang sigbin oy. Asa nakato ba? Wala ni mong laga. Nahimo ng baki. Ay naisahan nimo akong sigbin? Wala na. Ay, maro kay ka ha.